May gabi sa tanan. Ang dalay ko ng Diyos, nining takna sa gibiyon. Morning, takna ang pinaka-importanting mabot sa tao sa Diyos na magtuon sa pulong sa Ginoo. Sa una, nakabasa mo sa Biblia, mga disipulo, sige rin pamino sa pulong sa Ginoo. Wanuban kang Ginoo, di ba? Mga disciples sa una, nilang Pablo, ako ba, nahulog na lang kay katulog sa kuan, bintana. Oo. Di basta-basta tong ilang pag tuki sa pulong sa Ginoo aron lamang masabtan yun nila. Oo. So, kung dasig sila, mas dasig ta karon kay kung nuna gud sila nga duol na di mas duol karon sa tuwa. Oo. Ang akong studyahan karon is na may tungod gyapon ni continuous nating study. Itong niaging kuan nga about sa 144,000. So ang atong study karon magamit lang ta og mga sinulatan ni Ellen White sa Spirit, Prophecy, and Bible. Kay lisod man kayang atong i-private pag-interpret. Di na to i-private pag-interpret. Ang Biblia mismo nagsulti siya nga wala na ilain nga himo ng Ginoo gawas lamang nga iyang ipadayag ang mga sekretong butang sa iyang sulugon na pupita. So, tingin siya, tumuo ka mo kang Ginoos, kamo ma establish. Tumuo ka mo sa iyang propita o kamo ma mauswag. Gusto ta mauswag. No. Sa panahon ni King Saul, wala siya nauswag. Tungod kayo, wala naman siya nagpatuo sa upita si sa Dios nga si Samuel. So ang Dios kaniadto karon og umalabot the same. Oh. So ang ato pong kaalam kailangan magikan diha sa pulong sa Ginoo. Ako gustong basahon diri. Ngayon diri sa Christ Object Lesson page 111 paragraph 2. Ningon sud ay no earthly blessing can be obtained without earnest, patient, persevering effort. So wala kuno panalangin kuno dari sa kalibutan kung dili ka wala kay paningkamot, di ba? Wa kay pagpasensya. Oh. If men attain success in business, kung ang tao ma successful siya sa iyang negosyo, they must have a will to do and a faith to look for results. Kailangan na siya ay kanang muhimo gyud siya nga nagi resulta. Di ba? Magtuo nga naagi resulta, and we cannot expect to gain spiritual knowledge. Dili usab kita maka-expect sa spiritual knowledge without earnest toil. Kung dili kita maghago, maghataw panahon sa pagkutkut sa mga tinagong butang. Anong tinagong butang nila na nagipasaya-saya? Kutkutong yun na. Dili ka mga bintis na makutkut ang bulawan ba? Yun na may bulawan na rin nga sobra pa sa bulawan. Oo, nga, dili material. Okay, kanang mga bulawan, kadugang raman na, kanang physical. Pero kaning bulawan nga gawan mo, niyo ito muna hon. Oh. Ngayon pag yung tiyadari, those who desire, katong naaging handom, to find the treasure of truth, must dig for themselves as a miner digs for the treasure hidden in the earth. Uy, nga treasure hunter na tayo niya. Treasure hunter mo, lahi, hindi nga pagka-treasure hunter ha. Oh, ningon pa gyud no half-hearted. Di gyud nga murag dili gyud buo. Oh, buo gyud. Indifferent work will avail. It is essential for old and young not only to read God's word, dili lang atong gibasa-basa, but to study it with wholehearted earnest praying and searching for truth as for hidden treasures. Those who do this will be rewarded. Uy, magahimo dianit gantian. For Christ will quicken the understanding. Siya maghatag og pagsabot. Igsoon, klaro og klaro kay sa nang ipadala sa ni Jesus ang balang espiritu sa pagiya nato sa tibuok kamatoran. Kanang tibuok ang kamatoran dili na matawag nga tibuok nga kung naapay mga butang nga wala pa nato ni bawan.
mahimo lang na siyang tibuo kung nahibawaan na nato kung unsay na isulat. Usadyan kita magadig niya na ang Diyos magareward sa tua na masabta na to, i-quicken ang understanding na to. Kay dili mangunta makabuhat sa mga butang wala na to na sabtan. Mauna nga importante ang pagsabot. No? Kay isa ka book Bible, daghan kay reliyon. No? Naray spirit prophecy, daghan na mga pugay ng gawas. Di ba? Daghan na mga pugay lalay og mga sumang-standing. Saan na? Ilay-lay ang nasabdan. Muna nga, importante nga masabdan yun. No. Atong naibawaan nga, according sa Selected Messages, Volume 2, page 105, paragraph 1, nga ang first and second messages were given in 1843. Sa Three Angels Message, ang una o ang kadua, nagsugod yun siya sa 1843, padulong sa 1844. And we are now under the proclamation of the third, but all three of the messages are still to be proclaimed. So, nagapadayon gyapon. Okay. So, atong naibawaan nga ang sa wala pa nisulod si Ginoo sa pinakabalaan nga dapit. Kay siya, nisulod man siya sa 1844. Gipadala na una ang mensahe. Oh. Atong bantayan nga ang Diyos magpadala gyud og una ang mensahe sa wala pa nahitabo ang pagsulod niya sa pinakabalaan niya dapit. Importante nang masabtan nato nga ang Diyos ing anang iyang pamagi. Sa wala pa ang flood, iyang sang ipadala ang mensahe sa flood before na flood. Kay lisod man kayo nga dito na ipadala nga ng flood na sa akong pag-andam. So ang purpose nga nung iyang ipadala una, aron nga ang tao makaandam sa mga butang nga mga mahitabo sa propesiya. Oh, mo na nga iya gyud ang isulti o daan. Okay. Naibawa na to nga si William Miller o kauban niya, mga co-laborers, nag-preach sila o ilang gi-preach kini dito sa Amerika. This country became the center of the Great Advent Movement. Dili basta-basta. Oh, Advent Movement, it means to say nagpaabot sa ikaduhang pagbalik. Oo. Kaso lang silang William Miller ang movement nila gitawag pa nag First Day Adventist kay Sunday Keepers pa man sila. Oo. Kita mga Seventh Day Adventist kay kapito naman. Oo, adlaw papahulay. Pero Adventist naghulat sa ikapadulang pagbalik. Kadua. It was here, niyan sa the prophecy of the first angel's message had its most direct fulfillment. Oo, mountain siya. Kung atong susiyon pa gyud, atong naibawaan ang first angel's message sa Revelation 14:6-7. Importante nga masabtan yun ato. Nganong importante ang first angel's message? Kay kung dili ta kasabot sa first, sigurado di gyapon ta kasabot sa second. Kung wala ta kasabot sa first and second, sigurado wa pag gyud ta kasabot sa third. Kay walay second kung walay first, walay third kung walay first and second. Sunod man na sila. Kuwi mo nang basaw and he nag-follow ra gani ng uban nga mga manununda. It means to say, pasabot di ana. Sa diyang nahitabo ang first ages message na ay ipikto nga nahitabo. Mao nay nay resulta nga nahitabo sa second ages message hantud padulong sa ikatulo. Mano nga bantayan nato ning una nga panghitabo sa unang manununda. Ilabi na sa 1844. Ningon siya dere, ang kasulatan, I saw another angels fly in the midst of heaven, having the everlasting gospel to preach unto them that dwelt on the earth, and to every nation, kindred, and tongues, and people, saying with a loud voice, fear God, kadlukan yun ato ang Diyos. Usara yun ang kadluk na itong kailangan na i-practice ang kahadluk sa Diyos. Because the fear of the Lord is the beginning of wisdom. Importante na siya. Atong pag-respeto, itong pagtaho diya kaniya. And give glory to Him, for the hour of His judgment is come. Ang pulong na judgment, the word is present na siya. Is come. So, ang pangutana, kanus asya na himong present? Kay propesya man eh. Oo. Nahimo siyang present sa tuig 1844.
Pero sa wala pa siya nahimong present, gipadala na una ang mensahe sa 1843. Okay. Ngalong nahimo man siyang present, okay, fear God and give glory to Him for the hour of judgment is come. Karon sa nahimong present sa 1844. Asa mabasa? Basahon na to. According sa Selected Messages, Volume 1, page 125, paragraph 1. In 1844, our great high priest entered the most holy place of the heavenly sanctuary. Nisulod si Dionysus sa pinakabalaan nga dapit, ang high priest si Dionysus, to begin the work of the investigative judgment. So, gikan sa 1844, nagsugod na ang investigative judgment. The cases of the righteous dead had been passing in review before God. So, gi-review na. Pagsulod ni Dionysus dito sa pinakabalaan nga dapit, gikan sa ang adan nga namatay hantod sa 1844 or hantod gyud karon mao mang giapon pa ang gibuhat ni Dionysus sa pinakabalaan. Ang tanan nga naisulat sa basahon sa kinabuhi i-examine dito, i-investigate kung ang ilabang pangalan magpabilin sa basahon sa kinabuhi. Kaya nangamatay naman sila. Nagsugod naman ang investigative judgment. Una, sa cases sa mga righteous dead had been passing in review before God. Gireview siya kung ang ilabang pangalan magpabili dito. Kaya nagsugod naman ang investigative judgment sa mga patay. Dayon, when that work shall be completed, kung matapos na siya, judgment is to be pronounced upon the living. So, dito na po sa living. Okay. So, pero wala pa rin nagsugod ng living. Pero ang Ginoo, magpadala siya una sa mensahe before magsugod ang living aron kita makaandam. Kay nga naman kinaiya sa Dios, magpadala siya mensahe aron ang iyang katawhan maandam og serang naandam na sila, maluwas sila. Kay di man gusto sa Ginoo nga malaglag ta. Kay kung mahimo luwason gyud tanan, kung mahimo. Pero di siya mamugos. Di po siya mamugos. Inga na ang gugma sa Ginoo. Padayon ta. Atong naibaw-an nga kung atong basahon ng Revelation 7, verse 1 to 4, ningon siya dali. And after these things, I saw four angels standing in the four corners of the earth. So, four corners of the earth, upat ka kanto sa kalibutan. North, south, west, east, upot na siya nga kanto. Holding the four wings of the earth, ginakuptan pa. Okay? So, na-study ani nga, kana sila sandilo, gina siyang ikuptan nga, dili pa magsandilo. Wala pa ang time of trouble such as never was. Kagubot na sukat-sukat, ginapunggan pa. And the wings should not be blown on the earth, nor on the sea, nor in the tree. I saw another ages ascending from the east. Gikan siya sa east. May yung katag east, kung asang adlaw, dito na, gyapon. East, magyapon na. Dari ang direction sa angel. O ang trabaho ni ng angel, yung siya dari, I saw another angel ascending from the east, having the seal of the living God. Naasa iya ang selyo sa buhi ng Dios. And he cried with a loud voice to the four angels, to whom it was given to hurt the earth, the sea, saying, hurt not the earth, neither the sea, nor the tree, till we have sealed the servant of our God in their foreheads. So dili siya pwede buyan, dili siya pwede siya ngakuan, hantod nga iyang masiluan ang iyang mga sulugoon. Okay. Dimana na to ni iya ni mga sulugoon. Kanindot kung mahimot ang sulugoon sa Ginoo. Mga sulugoon mo ni sa Ginoo. O, di ba? So, ingon siya dari, and I heard the number, till we have sealed the servant of our God in their foreheads, and I heard the number of them which were sealed, na dungga ni John Revelator, kung sa kadaganon. And they were sealed, and, so, gikan dari, the number is meant to say definite articles nga nagyo numero. Pero ang pag-abot na po dali, an na po nang gamit, it meant to say indefinite articles. Nagpasabot nga dili lang 140,000. Pero nagyo 140,000. For example, mayong kog 12 disciples, nagyo 12. Pero wala nagpasabot nga 12 lang ang disciples sa Ginoo. Oo. Kaya ang 12 manggod, namanggod na siya significant sa Bible. 12 disciples, 12 apostles, 12 patriarchs, 12,000 in every tribes, 140,000. Nanay siya meaning, kanang 12. Okay. So, ngayon na to, na may lahi na po na ang anggulo ng pag-study ani. Pero ang anggulo na to, nga tunan karon ng tutok, kaning silyo.
mo kaning kwan. Sa isaw na nato kay lisod man kay Grambulon. Oo. Ang atong pag-study magod, in-arrange ba? Kay kung arrange, dili kay libog. No, di ba? So arrange so nato ni pagkuan kay usahay kung makuan-guan na malibog, malibog kay di man ma, wala na nagkalimao. So kailangan arinso na to. So ang atong focus gyud sa pagtuon karon kaning silyo. Okay. Nga naisulat dala. Okay, nga dili pa siya buyan lintras ginasilyuhan pa niya. Okay. So dili man pwede nga buyan or it mean to say sa lahi nga pagtunan ni sandilo na siya kagumot sukat-sukat nga wala pa ni tabo. Dili pwede nga buyan na siya nga dili pa masilyuhan tungod kay dili katindog ang katawhan sa Ginoo kung walay silyo. Importante ka ng silyo. Okay? So, ang 100,000, klaro og sa, klarohon yun na to, nga buhi na sila. The living cells, mga buhi ng mga santos. 144,000 in number. Ang pulong nga in number, in hap, kung imong basahon ang Revelation chapter 7, verse 5, padulong sa 8, agigutad-gutad yun siya, 12,000, hanto na buo ang 100,000. Gigutag-gutag yun. Ginumirian. Oh. O yung 100,000 yun siya. Kaya di man pwede yung 1 plus 1, 11. Tugin na. So, 12,000, hanto na abot yung 100,000. Oo. So, Jarita, masawa na to ang another nga quote nga buhi yun sila. Oo. Ningon dari sa Review in Herald, March 8 and 1890. Blessed are they that do His commandments. Bulahan day kita nga naghimo sa iyo. Kasuguan. That they may have a right to the tree of life. Natay katungod sa pagkaon sa kahoy nga may kinabuhi. And may enter in through the gates into the city. It's the benediction of Christ when speaking of His own second coming. In the last chapter of the Bible, ningon siya dari, here is the patience of the saints. Here are they that keep the commandments of God, and the faith of Jesus is a description given by the angels of the 144,000 who will be translated without seeing death when Christ comes. Nga dili ka kaagid kamatayon sa diyang muabot siya. Okay? Sa lahi ng mga gabi, amo ning istudyahan nga ang Israel of today is ang 70 Adventists. Moto tong focus tong yagi. O atong gisabot siya nganong nahimong Israel of today. So, nailahi na po na nga pagtuon nganong na Israel of today man. So, asa mabasa sa Bible nga masabtan yun na ito, gutad-gutad. Kay ang saad sa Ginoo is unto the thousand generation. Gikan kang Abraham, Isaac, Jacob, hantod karon thousand generation. Wala pa na na-expire. Kay gikan kang Abraham, padulong kang Jesus, that is only 42 generation. According sa Matthew chapter 1, 17. Pero sa ato karon kang Christ padulong sa tuwa, wala tay record, ang langit lang may record. Pero according sa Spirit of Prophecy, wala yun na expire ang thousand generation. Okay. So, nada na po na siyang kapagtong, pero itong niagi pa man to, itong gitunan na po na to. Lahit na po na siyang arrangement. Oh. Pero tuk-tuk ta sa ato ang sinturon karon nga pagtuon, kaning silyo. Diyon sa sila pagsilyo. Revelation 7:2, gikot ni Ellen White. Is a seal, kanikunong silyo, is a settling in the truth. Is kaning silyo, kanang masipog ka sa kamaturan. Just as soon as the people of God are sealed in their foreheads, it is not any seal or mark that can be seen. Dili na silyo nga makita na to. Oo, ang angel na makakita ni. Then ingon siya that, but a settling into truth, both intellectually and spiritually. So pag settle sa kamaturan, both intellectually nga, nasabta na to, nabasahan na to, nasaksihan na to, then spiritually, it means to say, nakinabuhian na to, nakinaiya na to. Oo. Kompletuhon yun na to, kaya naman intellectually, pero wala spiritually, wala sa kinaiya. So, kailangan kompleto, intellectually and spiritually, so that they cannot be moved, kung wabot man ang time of trouble such was never was. Kay situl sila. Ang pulong mo to'y tumuran sa ilang pagtuo. Manang makalahutay sila. Manang just as soon as God people are sealed and prepared for the shaking, it will come.
because everything will be shaken that can be shaken. And that and he that cannot be shaken shall remain. Mo'otoy magpabilin kung dili ma-shaken. Ug siyarang nga dili ma-shaken, kanang founded siya sa kamuturan. Nga diya sa kang Kristo nga mao ang the Rock of Ages. Oo. Muna nga, padayon ta. Unsa pa ning silyo? Silyo, unsa pa may silyo ani? According sa kuan, muna'y pinaka controversial or pinaka critical kailangan masabtan na to. According sa Testimonies to the Ministers, page 445, paragraph 2. Ningyong pagkisya. This sealing of the servant of God, kaniko nung panilyo sa sulubuon sa Dios, is the same that was shown to Ezekiel in vision. Husama kuno sa nakit-an sa pananaw ni Ezekiel. It means to say, si John Revelator o si Ezekiel, naa sila'y kapareha. Oh, the same man. Oh, the same. In vision, John also had been a witness of this most startling revelations. Kung atong tugutan ng Ezekiel, nibasa man ako ng tibok Ezekiel, usarag yun ang usarag yun na chapter dara nga nag-aisgod o sealing or marking. Oo. Oh, ato nang istudyan yung sana nga. Here we see, ato nakita diri nga ang silyo sa 100,000 is makitaan usab sa libro ni Ezekiel. O ang only nga chapter agyod nga libro ni Prophet Ezekiel na nasulat is ang Ezekiel 9. Naragyod dara, isa sa tanan nga mga chapter dara, isa rang nagahisgot sa marking o sealing. Therefore, John the Revelator and Ezekiel saw sealing of the 100,000. Okay? So, dalita. Atong basahon ng sinulatan ni Ellen G. White sa 1888 materials, page 1,303. Dito ko sa Malay-Balay. Ako amigo dito nga nasa library sa Malay. Ulit ako pa ko, dito ko tulog. Dito ko tigtulugan. Tanggay libro. Namang ko siya amigo sa Amerika, ginapadalaan siya og mga libro kang, sa Ellen G. White State. Naa dito ang 1888 materials kumpleto. Mga review in heralds, kumpleto. Kitaan pa na kong mga sulatan ni Ellen G. White dito nga kanang handwriting bitaw. Ah, taghan kay isang libro. Tawag ka dito mo ko tigtulugan. Ay, ulitaw mo ko. Sige kong basa. O sa may mahimo sa ulitaw. De, basa, then tuon. Then atong i-practice niya sa tabang sa Ginoo. Na ako gipicturan. There is 1888 materials, page 1,303. Iyang giingon dari, nga ang slaughter ko ng Ezekiel will be fulfilled to the letter. Ako ni siyang gipicturan. Ako nagpicturan eh. Mo ni siyang picture, mo ni yung itsura sa libro. Oo. Dayon, gikan pa ni dito sa Ellen G. White State. Diha, diri nga libro, napo ko gipicturan, kaning page. Oo. Then ako pong gipicturan. Then ang gisulat dere, ang gibutang dere, ningon siya dere, we are amid the perils of the last days. The time, muabot ko ng panahon, will soon come, muabot yun, when the prophecy of Ezekiel 9 will be fulfilled. Ang pulong nga will be fulfilled, future tense. Ma-fulfilled pa siya, will be fulfilled. Di ba? Oh, future tense. Will be fulfilled. Matumanay pa. That prophecy should be carefully studied. Careful na to pag-study kay kung dili na to i-careful pag-study basi ma-misinterpret na to. No. Carefully studied for it will be fulfilled to the very letter. Muna i-gingon dira. Na-picturean yun ako na. Okay. So kung atong basahon, ganong carefully studied man, kay kung atong basahon ng Ezekiel 9, us natin makitaan dira nga men na ay unum katao. Dili gyud na siya unum nga tao gyud na nga literal kay ang angel sometimes ginagamit ang sometimes ginatawag siya men. As example ha, Daniel 9:21. While I was speaking in prayer, sometimes siya nag-aampo si Daniel, even the men, oh, men ha,
Pero angel ni ato ni Bawan, Gabriel, si angel ni Gabriel, usahay ang angel, usahay ginatawag nga man sa Bible. Oo. Whom I send in the vision at the beginning and being caused to fly swiftly, touch me about the time of the evening oblations. So, kani si Gabriel, angel yun siya, according sa Desire of Ages, page 99. The words of the angels, I am Gabriel. Mo niyang pulong sa angel nga, si Gabriel, that stand in the presence of God, show that he holds a position of high honor in the heavenly courts. Dako ng position ni Gabriel. Okay. So, naghatag lang tayong example para makuha po na ito. Okay. Pag nagay tayo mabasa, another na po, kung natin mabasa darang na Jerusalem, city, Jerusalem. Ang word na city, meaning ana, iglesia. Kaya sa Ezekiel 9, natin mabasa darang na city, Jerusalem. It means to say, ang pag-interpret ana, kanang the word na city, iglesia, katauhan sa Diyos. Oo. Asa mabasa? Atong tugutan ang sulatan ni Ellen White, yun siya dali sa Acts of Apostles, page 12, paragraph 1. During ages of spiritual darkness, the church, ang iyang iglesia, sa Diyos, has been a city set on a hill from the age to age through successive generation. The pure doctrines of heaven had been unfolding within its borders. Okay? So at last, nanatay nakip-an ng mga example na kung natin mabasa dara, pasabot di ana, ing ana, di na. Okay? So, derita. Derita, isa-isaw na ito ni Ezekiel. Oh, dyan dali. Then he says sa verse 1, and he cried also in my ears with a loud voice, saying, cause them that have charge over the city to draw near, even every man with his destroying weapons in his hand. So, naasya yung destroying weapons. And behold, the six men, so ang pasabot ng six men, angels na siya, came from the way of the higher gate. Gikan siya sa langit. Ngano man, wa may lain nga higher gate, gawas lang sa langit. Pog itong pinaka-taas nga higher gate. Gikan yun siya sa langit, which layit toward the north. It means to say, pag may kag north, direction na heaven, gina, kaysa diyang nangarap si Satan nga iya kunong ibutang iyang trono, ibabaw sa north, o sa langit ba? Ang direksyon na ng north, langit na siya. Okay. And every man has slaughter weapon in his hand. So, ang matag manununda ko no, nasa is slaughtering weapon in his hand. And one man among them was clothed with linen. O, ang isa nila, sa unom nila, ang isa niya, with linen. With a writer acorn, nga na'y tigtatak, na siya'y tig, siya ang tig, ito, marking ba? O, siya ang ting mark. By his side, and he went in, o niyadto sila, and stood beside the brazen altar. And the glory of the God of Israel was given up from the cherub, whereupon he was, to the threshold of the house. And he called to the man clothed with linen, iyang gitawag tong isa nga na'y tigtatak, which have the writer acorn by his side, iyan ay yung itawag kong iyan, isogo, sa mga name. And the Lord said unto him, giignan siya sa Ginoo, go through the midst of the city, it means to say, sa iglesia, okay, through the midst of Jerusalem, it means to say, Jerusalem, dili Babylon na, Jerusalem, it means to say, ang Seventh-day Adventist, nga no, ang Seventh-day Adventist, dili man Babylon, tungod kay Jerusalem, manggurang Seventh-day Adventist, antitypical Jerusalem. Nganong dili siya Babylon? Tungod kay Jerusalem siya. Gali lang, nagsagol pa lang ang bulayon og trigo. Oh. So, usa na siya kakuan, kapamainan. Okay. So, through the midst of Jerusalem, and set a mark upon the foreheads of men that sigh and that cry. Pag markahan kuno to, kinsa man to ilang markahan? Katong nag-sigh o nag-cry. Unsa yung meaning aning sigh and cry? It means to say sigh, nagreporma sa kaugalingon. Kanang nagmatinumanon ba? Kanang nagreporma, dili deform, nagreporma, nagbinutan, nagsubay. Sigh, then cry, it means to say gi-encourage pud ang uban nga magkinabuhi nga duol sa Ginoo. Gitawag nag sigh and cry. Okay, ngana na siya. The sigh and cry for all the abomination kay na may gibuhat nga mga abominations, di ba?
na yung mga abomination nga nahitabo, that he be done in the midst thereof, na nahitabo diha sa inyong taliwala. And to the others, he said, in my hearing, go ye up to him through the city, at to diha sa iglesia, and smite. Let not your eyes spear, ayaw kaluoy, neither have ye pity. Slay utterly, old and young, both maids and little children and women, but come not near, para aapan ayaw pagduolito, upon whom is the mark, nga naay marka, and begin at my sanctuary, asa magsugot? Sa iyang sanctuaryo. Oh, then they began at the ancient men which were before the house. Amon igingon. Kung atong padayunon og basa gyapon, and he said unto them, defile the house and fill the courts with the slain. Go ye forth. And they went forth and slew the city. And it came to pass while they were slaying, samtang sila nagapanigbas, I was left that I filled upon my face and cried and said, O Lord God, wilt thou destroy all the residue of Israel? Mga matay doon ni sila tanan? In thy pouring out of the fury upon Jerusalem sa imong kasuko? Then verse 9, then said he unto me, the iniquity of the house of Israel and Judah is exceeding great. Nasubaan na. Oh, and the land is full of blood and the city full of perverseness. For they say, the Lord have forsaken the earth and the Lord says not. But I am done. Iyon pag yun siya dali. And as for me also, my eyes shall not spare. Di nagyut siya maluoy. Neither will I pity. But I will recompense their way upon their head. Kung unsa ilang gibuhat, kung sa ilang mga dala nun, mabayad yun sila. Di yun siya dali sa verse 11, last na verse, chapter 9. And behold, the man clothed with linen, katong nagdalag marka, which had the acorn by his side, reported, nag-report na rin siya, the matter saying, I have done as thou hast commanded me. Grabe ka faithful ang mga manunod. Kung unsa'y disugo, disud ka niya buluhat ulit. Oh, wag yun ni kalu, dili yun ni marag mahulog ni way kaluoy na ni kay naabot na sa limit ba? No. So, kung unsa'y gitanom, mawagyo'y anihon. Okay. Ato ni siyang gitunan para mas makabantay ta o makaandam ta sa mga panghitabo sa propesya kay will be fulfillment. It means to say, wala pa siya nahitabo. Pero gusto sa Ginoo nga masabta na to kay before siya mahitabo, maandam ta o kita ng mga Adventista, aron kung mahitabo man, way problema. Kaya ang judge, ang mga panghitabo sa propesya, walay problema kung makaandam. In every ages, di sa pagnay mga panghitabo, basta makaandam lang, walay problema. Ang problema kung dili kandam. Mao man ay problema. Okay. One of example, isa lang, maghatag lang kong example, nga daghan man kayo mga quote po about sa abomination. Usa ka example ng abomination is, nabasa dali sa Deuteronomy 22, verse 5. The woman shall not wear which were pertaining unto a man, neither shall a man put on the woman's garments. For all that do so are abomination unto the Lord thy God. Usa na siya abomination. Nga kung ang babae magsulob sa nilalaki or ang lalaki ba magsulob sa binabae. One of the abomination na siya. Kailangan na gyud ay distinction kung sa babae sinutan unsa pud ang lalaki. Okay. So usa lang na siya. Pero daghan pa. Pero anyway, at least natin ni bawan. Atong basahon ang sinulatan ni Ellen White mahitungod sa katotong gibasa sa Ezekiel 9. Okay, asa mabasa ni sa Testimonies Volume 3, page 266. The true people of God, ang mga tinud-anay rin ang katawan sa Ginoo, who have the spirit of the work of the Lord and the salvation of soul at heart, will ever be seen in its will. Makakita ko no sa sala. Pero ang kinaiya niya is, he hates sin, but he loves sinners. Mao man kinaiya sa Dios. Now, sinful character. Bawang yun nga, dili gini siya mao, dili gini sakto. They will always be on the side of faithful and plain dealing with sins which easily beset the people of God. Naagyo na siya permintis aside sa faithful. Kanang calling sin by its right name ba?
So naa na sa pamilya sa faithful nga nagdeal sa sala. Dayon ingon pagyud dayo, especially in the closing work for the church. Ato ni hinumduman kaning special closing work for the church in the sealing time of the 144,000. It means to say, naay closing work for the church, naapay closing work for the kalibutan. So naay buluhaton sa church, naapay buluhaton sa kalibutan. Pero kaning 144,000, especially ni siya closing work for the church, kaya 144,000, diri ko haon sa iglesia sa 70 Adventists. Oh. So, kailangan ni siya na masitol sa kamatuoran aron nga dili siya ma-move or sa dili pa mahitabo, makakinabuhi siya sa gusto sa Ginoo nga ipakinabuhi. Di ba? Ningon siya dari, in the sealing time of the 100,000, who are to stand without fault? Walay dagta, it means to say, naa sa ila ang pagkamatarong ni Jesus. Kaya nga itong pagkamatarong sa araw man sa tropo. Oh. So pagkamatarong ni Jesus, kaya ang tanan nakasala biya. Oh. So ang pagkamatarong ni Jesus without fault before the throne of God will feel most deeply the wrongs of God's professed people. This is forcibly set forth by the prophet's illustration of the last work under the figure of men. O yan ang gigamit din men. Katong dito sa Ezekiel, men each having a slaughter weapons in his hand. One man among them was clothed with linen, with a writer a cord by his side, and the Lord said unto him, go to the sea, to the midst of the city, to the midst of Jerusalem, and set a mark upon the foreheads of the man that sigh. Katong nagkuan sa ilang kaugalingon, then nag-encourage po sa uban. Sigh, then cry. Bisod, dili pwede mabailo nga cry and sigh. Dili. Sigh and cry, good siya. Kaya lisod man po kayo nga, sige kagsulti, wala ni mo giuna po ng kaugalingon. Muna, sigh and cry. For all the abominations nga nahitabo, that be done in the midst thereof. Okay? Ang pangutana, ang Diyos na gi-check katungod ng mukuha sa kinabuhi. Ang tao wala. Ingon siya dahi, he gives life, siya naghatag sa kinabuhi, and he will take life. If that life becomes a tear and a menace, kung nahimo na niyang murag, ang autoridad manggod sa Ginoo is unquestionable. Oh. Pero, sa nang himo ni niya, ningon siya dari, kay death decree mag yun siya, kung imong basahon, death decree gini siya. Ningon siya, you are not to say that God is to blame. Dili na to siyang i-blame nga, loh, ganun nasulat mo ni, di pa sulat mo ni Ginoo. Dili na to siya i-blame. That he has made a decree against you. Kaya decree man siya. No, he is not willing that any should perish. Dili siya musugot nga naay maperes gyud. But that all should come to the knowledge of truth. Mumuduol diya sa kaalam, sa kamaturan. And to the heavens of eternal bliss. No soul, walay bisag isang kalag, is ever finally deserted of God, given up to his own ways. So long as there is any way, any hope of his salvations. God follows man with appeals and warnings and assurances of compassion until further opportunity and privilege will be wholly in vain. The responsibility rests upon the sinners. Nagadepende na sa kasala kung nagapadayon yun siya nga mo-resist sa kamaturan. Then, yun siya dali, by resisting the Spirit of God today, he prepared the way for the second resistance of light when it comes with the mightier power. And thus he will pass from one state of indifference to another until at last the light shall mapilyor na dayon to impress him and he will cease to respond in any measure to the Spirit of God. So, ingani ka delikado na dili ta mo respond sa Ginoo. Oh, pareha kang king pero ba? Una nga attempt, napagahe man siya, nihawa ang balang espiritu. Kabalo ang Ginoo nga kumuhawa ng balang espiritu, husama ragyapon nga gipagahi niya ang kasing-kasing kay kabalo mo siya nga kung muhawa siya mugahi gid siya samot oh mo na nagpagahi yun siya pero hantun nga nigahi gid siya oh mo na nga atong hinumduman nga not all who profess to keep the Sabbath will be sealed, masilyuhan sila. Ang Sabbath silyo man siya pero sa Revelation 7 lahi man siya nga silyo, special sealing niya siya.
Pero ang Sabbath is a silyo na siya sa Ten Commandments. Sa tanan nga commandments, Sabbath ang pinaka-kwandra sa Ten Commandments. Pero kaning silyo sa 100,000, money siya ay silyo sa settling of truth, both intellectually. Ang Sabbath, part lang siya sa truth. Kaya ang truth, dili raman Sabbath. Muna nga, ang silyo is settling of truth, both intellectually and spiritually. Apil lang Sabbath na. Okay. Pero dili tanan nga nakadawat sa Sabado, sa Sabbath, nasilyuhan kay basig. Sabbath keeper siya, pero ginasalikway niya ang uban ng kamaturan. Oo. There are many even among those who teach the truth to others. Napagali uban nga nagatudlo pa sa uban. Who will not receive the seal of God in their foreheads. Nga dili kay kadawat sa silyo. They had the light, nasa like kahayag of the truth. They know their masters well. They understood every points of the our faith. I mean to say, kasabot gini sila. Unsay kulang nila. But they have not corresponding words. Intellectually, but not spiritually. Oh, nasabdan nila. They are settled intellectually. Nasabdan nila, nabasa nila. But not spiritually. Wala na kinaiya. Wala na himong realidad sa kinabuhi. Okay. So, kaning work, dili man na siya makaluwas. Pero, ebidensya na siya nga ang atong pagtubuhi. Oh. Pakita ako sa imong pagtubuhi, kaway binuhatan kay pakitunti ka sa akong pagtubuhi, kaway buhat mo ni Gingon ni Santiago. Kaya akong buhat, dili kaluwas, pero mo ni siya ebidensya nga akong pagtubuhi. Oh. So, para yun ta. Gingon siya dari, the class who do not feel grieved over their own spiritual intention. Murag ili nila ma-feel ang ilang kaugalingon. No more over the sins of others. Nga wala po ta. Di na, pasaday na sila. No, we are our brother's keepers. Dili ta ka-judge. Kay we, dili man ta-judge. But we are our brother's keepers. And we have a responsibility to be our brother's keepers. Dahil ningun dari, will be left katupod sila di ay will be left mabiyaan without the seal of God, na walay silyo sa Diyos. The Lord commissioned His messengers, the men with the slaughter weapons in His hand. Go ye after Him through the city, and smite, let not your eyes fear, neither have ye pity. Slay outwardly old and young, both maids and little children, and the women, but come not near upon ayo pagdulgyud of any man upon whom is the mark, na nay marka, and begin at my sanctuary, then they began at the ancient men which were before the house. Okay. Nanong magsugod man yun sa iglesia? Mao may mabasa good. Here we see that the church, ang iyang iglesia, the Lord's sanctuary, was the first, ang una gyud, to feel the stroke of the wrath of God. Ang monay gingon sa 1 Peter chapter 4:17 na, the judgment will begin in the house of God. Monay isulti. First gyud siya. And the ancient men, katong may nay responsibilidad, those to whom God has given great light, katong gitagaan ng kahayag, who had stood as a guardians of spiritual interests of the people, had betrayed the trust. Na betrayed nila ilang trust. They had taken the position that we need not look for miracles. Di na tamaan na mag-una-una na yung mga fulfillment na ng mga propesya o mga milagro na. And the marked manifestation of God's power as in the former days. Ningon sila, tungod kay ilang una-una, nag-una-una naman sila nga di na ma-fulfill. Bisag si Ginisus, ningon siya nga ayaw mo pag-una-una. Bisag sa pag-una-una, ayaw. Nga niani ako sa pag-uba sa kasuguan o sa mga sunatan sa pupita. Niani ako wala sa pag-uma. Apa niani ako sa pagtuman. Tuman mong galing niya. Oo. Wala gisya niya guma. Ningon pag-ibig na rin, time has changed. Nausap naman ko ng panahon. Oh, high tech naman takaroon. Murag okay naman. Oh, di ba? Time has changed. These words strengthened their unbelief. Nalipalig ko ng ilang pangkadilip matinuon. And they say, o sila nagaingon, the Lord will not do good, neither He will do evil. He is too merciful. Maluluyon kay ang Ginoo nga bisitaw ng iyang mga katauhan sa paghukom. Thus, peace and safety. Nanadari ang peace and safety. Is the cry of a man who will never again lift up their voice like a trumpet to show God's people their transgressions, ilang mga gihimo nga dilimaw, and the house of Jacob their sins.
these damn dogs, kaning mga amang iro, nga unta, naa sila yung responsibilidad nga mubark kung nga dangerous kami tabo. This dumb dog, kaning amang iro, that would not bark, na dili mo usig, are the ones who will feel the just vengeance and panimalos of the offended God. Men, maidens, and little children, all perish together. Pagkaluwi. But we will do everything to save others. Diba? Mga seryoso kayo ni siyang minsay? O critical kayo ni nga minsay? Kay usay di man ganaan ang adventist na mamino ani nga minsay. Good. Kaya mura mag kung ano kaysa na ba ng diritsa. Ah, bukat-bukat, nag-i-chap pero mabasa, mag-saon na, ma-fulfill man siya. Mas mayo siya tunan nga makaandam ta kaysa muabot nga wa tay hanaw. Di ba? Oo. Oh, so. So, kung sa mga ito, mga unfaithful na hindi mo tinuho yung mga itong sila pamatay. Oh. Pag magsugo ng judgment for the living, mamamong rin judgment for the living, mangguni. Ang judgment for the living, kung ang kasagaran sa Adventista nga naibawaan, ang judgment for the living is mo na ang seven last plagues. Tinuod nga nga ang seven last plagues is judgment for the living yapon na siya. Pero di rin na siya sa katapusan. Pero kani nga judgment for the living, kani Ezekiel 9, mo na yung beginning sa judgment for the living. Then may end siya dito sa seven last plagues. Ang seven last plagues, ang iyang maigo, ang seven last plagues, kuansyas, diri sa last, ang iyang tugpahan, Babylon. Babylon ang iyang tugpahan sa seven last plagues. Pero kanisya, sa Jerusalem ang tugpahan niya. Oh. Pero pareha ni sila. Ang seven last plagues of Ezekiel 9, pareho na sila judgment for the living. Pero kung atong i-arrange, una lang ni siyang Ezekiel 9. Kay una, that just will begin in the house of God. Okay. Dayon, there is, ang kani seven last plagues, ulahi lang ni siya. Then, oh, guman sa seven last plagues, second coming naman dayon. Oh, mau muna. Okay. So, samtang kita magpadayon, niingon siya dariyo, nganong importante nga masabta na itong isiparit yun sa Ginoong bulan yun o trigo. Kay naman giingon dariyo, Testimonies, Volume 3, page 207, paragraph 2. God's displeasure upon His people, and He will not manifest His power. Dili niya pwede ibubu ang gahom sa latarin, His power. In the midst of them, diya sa ilang taliwala. While sin exists among them and are fostered by those in responsible positions. Bisag, unsaon pa natong ampu-ampu 777, pag magsagol pagali ang bulay yun og trigo, di niya pwede mabubo ang gahom sa latrine kay unsaon pag makadawat lugar ang dili matarong, saan niya paggamit sa gahom? Ang makadawat ragyan anang kanang gahom, kana ragyong sa ginoong aside. O, nga matinumanon. Muna nga, bulagon siya niya ang bulay yun og trigo aron nga ibubo niya ang gahom og maotoy mulaud cry. Mintras manapa mula yung trigo, di na rin. Bisa pag saon na itong ampo-ampo. Kaya nga itong pag-ampo, dili man na pwede nga mo usab sa fulfillment sa plano sa propesya. Oo. Mag-ampo ng subay sa plano sa Ginoo. Di ba? Muna nga, yung siya dahil, God displeasure is upon His people and He will not, dili yun, manifest His power in the midst sa ilang taliwala. Mintras naapay sala nga sipit-sipitan dara nga kuan, di ba? No. Oh. Kini pa daw ni diskutan. Dili ni mo ang sa kuan Matthew 25. Bahin sa kanding unsa? Kagiro. Usa na ni siya, padulong na na dira. Kay pag abot na si kan kami nga bahin naman niya ang kanding o ang karniro. Before pa ang second coming, ginahinay na niya o kanang lain. Hantun nga, pag-abot sa second coming, nalain na gina siya. Pero ginahinay na niya o lain.
hantod nga pag-abot sa loud cry, gilain yun na niyang kanding kanila. Unless majority ang sa Iglesia magka-unite. Majority. Gagubuhang. A majority. Pero wak po kabasa na. Ang akong labasan nga, unless nga naapay sala na exists among them, dili gyud niya ibubo ang manifesting in power. Pero wa pa ko kabasaan na nga majority. O, basig sa iya ra tong yang opinion niya siguro. Yan, so, pero kay kung mao may gisulti diri sa inspiration. Sa spiritual prophecy. Okay? Okay. Oh, nagsugod. Karon investigative pa paghukom sa mga patay. Kung naay Adventista nga gisulat ang iyang ngalan sa basahon sa kinabuhi, kung mamatay karon, ihukman na siya kung magpabilin ba iyang ngalan sa basahon sa kinabuhi. Oh. Kita nga mga buhiwa pa nagsugod. Wala, di po ta pwede mag-time sitting. Ang importante lang, gipadala una ang mensahe sa paghukom sa mga buhi aron nga sa dili pa ni siya mahitabo, nakaandam ta. Mao man ni ang importante makaandam ta. Ato ni siyang gitunan dili nga para hukman na itong iglesia o ang kaigsona na ito. Kung dili, unsaon na ito pag rescue the perishing. Mao man na itong kanta, rescue the perishing. Bulayon og trigo. Mao man ang gingon sa kung atong tanaw ng parabolo sa bulayon og trigo, sa sikan kami manggod, kwaon niya ang mga tarong ikan sa dautan. Mao man ang sikan kami, kay musikan kami, kay kwaon niya ang mga tarong, dalo niya sa langit. Sa bulayon og trigo, lahi ang events ra, kwaon niya ang dautan gikan sa matarong. O yung nga ng event dyan, ang mag-separate sa buloy ng trigo, manununda. According sa Matthew 13 verse 39. Oo. So, siya ang mag-separate sa buloy ng trigo. Muna'y kuan. So, pag mabulag na niya, kuwaon niya ang daotan, ang buloy ng gikan sa trigo, muna ang panahon nga iyang ibutang sa barn. Safety ba? Iyang gamitin niya siya. So nay certain study na pud ana. Ha? Oh, mo na siyang pagsugod sa investigative paghukom sa mga buhi. Then mo na nga pag ma-separate ng bulay yung trigo, mo na ang gitawag nga church triumphant. Oh, kay napamanta sakit katapusan nga church militant. Ang Seventh-day Adventist or Laodicean Church is naapa sa church militant. Gusto sa Ginoo nga mahimot ang overcomer. Kay naay sa adira sa overcomer. Ha? Ang sandilo kay successive events maguni siya. Oh. Pag separate sa bulay ug trigo, sandilo din na siya. Then loud cry pod. Di naman sila makapatay kay gibubuan man sa gahom sa Ginoo latere. Oo. Sa mao galing nga maningkamot po siya sa net nga isang dilugod you cannot buy and sell kay hugoton gyud niya nga dili mga luwas sa mga tao. Pero wa man siya mahimo kay ang katawhan sa Ginoo gibubuan man sa gahom. Oo. Bisa pag nasa death decree pero wa siya mahimo tungod kay ang iyang iglesia church triumphant na gyud gamhanan. Madala nilang mensahe bisag asa pa sing bisag pag dili mo sakay og magkuwag ticket mo sakay airplane makaadto sa bisag asa kay di na basta-basta nga gahom 10 times galena ingon dara sa inspiration. So maghatag tag example sa unang panahon gigira nilang Jericho sa Israel. Pildi nilang Jericho gilibutan ko nila pag human ato nasa isulungon gamay na lang kayo nga kanang city. Pili sila. Nga na pili sila na si Ikan ang unfaithful. Example na siya. Kaya ningon na Biblia, now all these things happened to them as our example.
Di ba? So, atong basahon ang isulti ni Ellen White dari sa Testimonies Volume 5, page 157, paragraph 1. If the presence of one ikan, usalang kaikan ha, was sufficient to weaken the whole camp of Israel, can we be surprised, dili ba tama surprise, at a little success, which attends our efforts whenever church, matag iglesia gyud, naagi ni, and almost every family, almost, it means dili tanan, pero almost, every family has its ikan. It means to say, has an unfaithful. Oo. So, ingani ang kwan. So, history repeat itself, gyapon. Oo. So, kailangan niya siya balantayan. Okay. So, basa ta darig encouragement. Ingon dari sa review in the rug, August 4, 1891. You must comply with the condition. Ato gi i-comply ang condition gyud, which are plainly set forth, nga gipakita na gyud sa tuwa. Rest assured, ato ging assured, dear brethren and sisters, that you must obtain this experience if you are to be of that company, apil ka na nga grupo, who are redeemed from among men. Kaya kang 100,000, giredeemed sila among men. Dayon, and stand without fault, tungod kay nabistihan ta sa pagkamatarong ni Jesus, before the throne of God, those who are translated without seeing death will have to stand, makatindog yun, without a mediator, walay mediator kay, and consequently without sin, during the firstness temptation and the most trying circumstances. Muna nga, gusto sa Ginoo nga ma-practice na to ang kinabuhi nga dili magpakasala, aron nga kung muabot manggali ni, makatindog ta kay naandad na ta sa pagkinabuhi nga dili magpakasala. Oo. Muna nga, grasya sa Ginoo, ihatag karon aron nga ma-practice na to nga dili na magpakasala. Kung matumba man ta, sunod mo tindog na ka, then ay nang papatumba-tumba. Oo, ano ba? So, muna yung gusto sa Ginoo. Muna nga, ang pangutana, the hour of emancipation and deliverance is at hand. Doon na lang kayo. Ang pangutana, who will stand with the church of the 100,000? Who are to be found without fault before the throne of God? Gusto ta makapil na. Diba? Ngayon dari, God is well pleased if those striving, kaya nag-strive mata to be among the 100,000. Eternal life, high aim, mag-high yung tag-aim, kaya mauna say, plano sa Ginoo, higher than the highest human thoughts. Let us aim the strength of Jesus. Ngayon tayo, we can do all things through Christ who strengthened in us. Huh? Let us aim in the strength of Jesus for the crown heavy with stars. Ganay mga bituon da daghan, di ba? We aim yun tani ano? Oh, they that be wise shall shine us the firmament, and they that turn many to righteousness as the stars forever and ever. Pagkanindot na iso. Kapil ta niya na. Ningun siya dari, there are many with whom the Spirit of God is striving. The time of God's destruction judgment is a time of mercy. Ang destruction judgment ay sa Ginoo is time of mercy, gyapon na ha? For those who now have no opportunity to learn what is true. Tenderly will the Lord look upon them. His heart of mercy is touched. His hand is still stretching out to save, while the door is closed to those who would not enter. Large number, mauna ni siya pag-gather sa great multitude. Large numbers na, tagkan kay ma-convert sa panahon sa loud cry. Large number will be admitted who in these last days, ni ini katapusan ng mga tuigan, hear the truth for the first time. Kas alang kay sila nakadungog sa kamaturan, sunod dritso, wala na dugay-dugay. Large numbers, tagka na sila. Oh. Pero karon wala pa yung large number kaistanan yun, nga kanang great multitude nga di na gimaihap. Tungod kay, napamunggod sila, dire sa sunod sa iglesia, napamunggod sila makitaan na kanabi itong mga kaiksunan pa na ito, mga luyahon pa. No, makuha po na sila nga.
murag ma weekend ba, di ba? Lahi man yun ang mga dasig tanong ba? Oh, lahi yun ang kanang picture niya kung may kag church triumphant. Oo, oh, di ba? So, ano gamit ta sa Isaiah 66, happy na ta na human. Ang Isaiah 66, 15 to 20, atong basahon karon. Okay. Kasagaran, kung ako ga Bible study ko sa una, mao man ni kasagaran itong ginagamit good. Din kaugbab boy, di ba? Pero ato yung sabton, ang iyang context gina ni. Detalye na ito nga, sabton. Sa verse 15, sa Isaiah 66, niyo siya, "Behold, the Lord will come with fire and with His chariot like a whirlwind to render His anger with fury and His rebuke with flames of fire." So it means to say, kanis nga picture, judgment niya. Ang iyang picture sa ni judgment pakukum. Kung atong nakitaan sa verse 15, nagpakita siya nga pagukum na siya. Pero this could not be the second coming. Dili ni siya second coming. Ngano man? Because verse 16 says that he plead. Nagplead pa man siya. Kung atong basahon sa verse, ang sunod aning nga versikulo, nagplead pa man siya. It means to say, naghangyo pa kaysa second coming. Wala na may paghangyo. Oh, this is no pleading at the second coming kasi sira naman ang kaluwasan dara. Atong basahon sa verse 16 ha. "For by fire and by his sword will the Lord will with all flesh, and the slain of the Lord shall be many." For by fire and by his sword, sa inspira, will the Lord plead, hangyo, with all flesh, sa mga tao. "And the slain of the Lord shall be many." It means to say, ang napatay, ang natugutan sa Ginoo nga namatay, the word many. Ang fulong nga many, dili tanan. Oh, daghan. Okay. So, padayon ta. "They that sanctify themselves," verse 17 is, "they that sanctify themselves," kanang the word "they sanctify themselves," kanang nagpakabalaan sa ilang kaugalingon. Dili mo yung Ginoo nagpakabalaan sa ila, kung dili sa ilang kaugalingon, themselves. "And purify themselves in the gardens beyond one tree in the midst, eating swine plus," oh, kanina kaung-kaung pagbaboy, "then naiday gisumpay dari, and abominations." Makita gaya pang abomination. Abomination, what is abomination? Anything na gusto sa Ginoo nga wala na to ginahimo is abominations. Kay kung dili ko mutuo sa gisulti sa Ginoo, sa Dios, it means to say, naa ko'y lahi nga Dios-Dios. Pag musunod ko sa Dios, it means to say, siya akong Dios. Pag di ko musunod sa iya, that is abomination. Oo. Dili lang nagkaon og baboy, kundili an abomination siya pon. "And the mouse and shall be consumed together," said the Lord. Derita sa verse 18. "For I know their works and their thoughts," kabalo siya sa ilang mga binuhatan o ilang pangunahuna. It shall come, waabot yun ang panahon, "that I will gather all nations." It means to say, naapay gathering. Di ba? Naapay gathering. Muabot ang panahon "that I will gather," dili lang many nation, but all nation. Muna yung panahon nga, "and this gospel shall be preached," "and this gospel of the kingdom shall be preached to," sa tibuok na yun. "Then muabot ang panahon that I will gather all nations and tongues, and they shall come and see my glory," ug makita sila sa akong himaya. Sa verse 19, ingon siya, "and I will set aside among them," ug katong, kaning pulong nga, "and I will set aside among them," katong meaning nga na-slay niya, naman ito'y piyong nga nabilin. Mauni siya ang na-set aside among them, "and I will send," iyang ipadala, "those that escape of them unto the nations," katong naka-escape sa kwan, iyang ipadala sa nations, then mga lugar na niya, to Tarsus, Paul, Luv, and Dronbal, to Tabal, and Jabal, to the else apart. It means to see katong mga islands, pangalagyo na kaistanan, afar off, malayo na kayo, "that had not heard my fame," mawala na kadungog sa ako ang himaya sa iyang mensahe, "neither have you seen my glory, and they shall have declared my glory among the Gentiles." Then kung kanis siya nga panahon sa verse 19, yung siya clearly shows that some escape the judgment, ba naka-escape sa judgment, and send descend sila as a missionary
to preach the gospel worldwide. This again show, kini nagpakita, that his coming was not the second advent, as no one will escape to preach the gospel. Wow, may preach the gospel, di ba? Okay. So, therefore, the judgment of verse 15 must be the same as a slaughter of Ezekiel 9. And those who escape must be the 100,000. And with them, o kauban nila, kay dili ra man 100,000, who in turn go out to finish the gospel and gather in the great multitude of Revelation 7-9. Oh, i-gather ang great multitude sa 7-9. Okay. Dayon sa verse 20, ningin siya dari, and they shall bring all your brethren for an offering unto the Lord of all nations, the book ng Yunasad, upon horses and chariots and in the letters and upon the mouse, upon swift beasts to my holy mountain, Jerusalem, said the Lord, as the children of Israel bring an offering in a clean vessel, limpyo na kayong vessel, into the house of the Lord. Okay? So, last na quotation, nga akong basaon, then we will end. Ningin siya dari, heaven and earth will pass away. Mahanaw na lang ang langit o ang yuta. Walay, but not one jot or tittle of the word of God will be filled. It will endure forever. Walay isa ka kudlit na mawala diya sa punong sa gino. Hantod ka na matuman. Muna igingon sa Biblia o sa Spirit of the Prophecy. So, naipanguta na? Sa atong istudyan about sa siling? Kani bugat-bugat ni siyang study dyan. Isaiah 66, na mapatay niya, meaning not all. Meaning ito. Na siya, one pasto, moto siya ang judgment sa Ezekiel 9, judgment for the living. Tapos na ako'y ipadala itong mga naka-escape sa judgment. Hindi mo minsan sa tibuo, kalimutan. Muna siya, ang iyang picture dahil sa Isaiah 66. Una may mga Adventista nga kaon pa din wa pagay kanang bantayanan pagalin ng kanang gisagol-sagol nga wata kabalo. Bantayanan pa yan ng naiuban nga gisagol-sagol nga wata kabalo. Dayo mantika sa baboy ginagamit niya pagluto. Ang gibaligya ang uban, di ba? Wata kabalo. Oh, ginagamit po na nila. Oo, uban. Pero din, maigo, magot sila po na ninyo do. Okay, klaro magigot ka ang sila baboy. Di ba? Klaro ito. Abolition. Pero alam po, what? Part na siyang abolition. Just Manila, right? Nang niya po eh. Na yung mga, na yung paling-paling ba? Na yung uban nga, bigis na nga paling-paling po. Abolition nga, di ba? Kaya pala ng mga jewelry, mga liberated na sila na. Oh, delikado. Abomination, gapo na. Bisa ka mag-pass yung bala, willing ring. Di, mga magunta, kuha magunta, holy nation, peculiar people, biyata. Because, kilain yun ba? For you are holy nation, sa peculiar people, na gitawag sa, gikan sa kangit ni, padulong sa kahayag. Naging peculiar, Katong pa, baka, ang angel, sa mga hanggayon. Katang, literal ito nga siya yung pamatyon ka naman sa sulod ng mga... What may, actually sa history, walay spiritual nga slaughtering. Walay nahitabo nga judgment nga spiritual ba? Literal niya siya. Kay, ang pagsugod sa 1844, ang judgment ka rin, wala kayo'y kuandre sa iglesia kay nagdeal man gyud sa patay sigikan sa 1844 kung pagsugod sa investigative judgment sa mga patay. Pero ang kaning investigatiba sa pag sa mga buhi, ang iyang limpyuhan dili lang dito sa Book of Life, apil ng iglesia kay nagdeal man siya sa living. Then di man pud niya mabubo ang gahom sa latrine kung nag sa pan pa to. Si Ikan gali gi kuan gito si Ikan gi lab gi pati ang pamilya niya damay pa. Ang iyang mga hayop ganyan apil pa ba? Literal gito
So, naigingon sa Biblia nga ang kining tanan na hitabo as an example. Pero kung atong tanan, dili basta-basta. Oo. Literal magay ng seven last plagues. Oo. Pero, diya basta-basta. So, kung kita makita ang mga kuhan ka, dayan pa tayo mga kuhan. So, dili po tingon nga. Ah, dili po. Kanang walay gugma ng pagkasulti. Pasakita na dili po. Kanang kailangan napod sa sakto nga pa, kanang pag timing po ba? Dili po ta nga mura po tag matarong na kaysa sa ila. Dili na ba ang katulang injil na lang, may bahala na lang ito sa ito injil na isutan ng mga kuhan. Pero nagit ay responsible. Okay, kay, sa, pag, as a brother's keepers, kay say and cry man itong himo. Nagset ang example sa ila, bisagalig dili ta musulti pa. For example, nakita ni mo nga murag dili pa ikaayo nga musulti sa imo ha. Nga musulti ka. Pero kung nakita na niya nga nagkinabuhi ka, wala to niya. Mura na to badlong. Di ba? No. Pero kung natin pribiliyo, diya sa gugma, atong sulti. Pero dili bitaw nga kanang in a way nga mawala na nun siya sa pag-alagad. It means to say, ang pag-rescue man go, depende na nimo kung ang pag-rescue nimo kanang with care ba? Na may ubang rescue niya, imbis ga-rescue niya, munang gibunala na noon. So, with care, gyapon kay, mga kalagbya. Oo. Then, ang matag, individual, nabay mga Adventist nga, sensitibo. Oo. So, kwan gyapon ka ng, with care, dili lang basta-basta hon to ba. Nang mga hayag kaalam sa Ginoo kung saan pag, deliver sa, pagkatod sa minsayo, sa, kwan, pag, badlong pinaagi sa pulong sa ino. Pero sa isa ko For example, kanang dira sa Mateo, di man yun na ito, diretso simbahan, una pa kay istoryahan ni mo, eh tapos hindi pa mo tuong dalang kag og witness mamunay procedure di ba procedure dai pero at least gihimo na to atong mahimo pero dili na to pwede ipugos kay dira na man good ang lalis kung ipugos na to pwede ta makasulti dai tapos kung dili gid siya dili na nato na responsibility at least gihimo na to atong responsibility himo tag appeal kay di man pud pwede nga pasagdan na to kay kabalo man ta nga kung pasagda na to na pag-abot sa panahon, lahi mo yung direksyon niya. So, it means to say, mintras napay provisionary time, napata sa provision time na, mintras sufficient pang grasya sa Ginoo o panahon, kung mahimo atong i-rescue kay. Kung ato pasagdan, maapil di tayo sa ama mero. Oh, kung ato pong pasagdan, kuan po ta ka na, accountable po ta. Kay, di man pwede nga pag-abot ni Ginoo, mingon ako nga, ako ba mag-volunteer sa akong igsoon? Hindi mo po pwede na. Ija-ija ho, wala nga na, ija-ija. Ay, pugsa. Hindi, pugsa. Actually, isulti lang kamaturan kay ang kamaturan, di matam, wala man na to ang privilege to convince. So, sa katao, kung to, mong convince gin siya nga nakasala siya. Sulti lang na ito, then depende na sa iya. Pero, nayusahay nga, kailangan mga ayaw agit nagkaalam sa Ginoo kung saan ito pag-approach. Kaya usahay, mingot na nga. Usahay, pwede ito mo ang iyong blood, kaya suon mo dito. Ano ba? Dahil tugutan ba ko ni mo nga inuusab nga brother's keepers? Ano ba? Hangyo, ikaw mo yung hangyo, brother's keepers. Pag mingot siya nga, sige brad. Mo ni ako nakita mo go din. Kabalo mo ta sa pulong sa Ginoo ana. Pero kung narapod sa imo, ana lang. Ako, may mo po ka nga ako, makasala mo po ko. Pero ang pagkamatarong ni Jesus, sufficienting na taliwala sa akong pagkamasala. Igo nga mga kwan. Gisog din ako ni dili nga ingon nga wala ni paglaom. Nagya po ipaglaom. Kaya naman si Jesus, andam tabang sa to. Iyang grasya suficiente.
di punta mo dool sa iyang mura tagwalay sala. Oh. Dool ta sa iyang na ato pong tanong kung ako nasa iyang posisyon, basigin nga ito po akong sala na iyo. Aron nga pag sundin mo, mura bitaw, dilipod ka. Oh, para with care po ka pang inigsoon yun. Oh. Oh, nasa pinakabalahan na tayo. Oh. Wala pa ng sugod. Oh. Namatay si Jesus Christ sa 31 AD. Mm. Ilang sang. Kunya, 40 days ni mga 3 days na kuhan siya. Ano ba now? Jamen. 1844 siya. May pagsulod niya sa Holy Moses. Amos Holy Place. Holy Place. Asa siya merang panahon na ikat sa 1831 sa wala pa 1844. Sa wala pa 1844. Nakasya sa Holy Place. Katugang panahon nga na banaw siya, ningin siya sa babae nga, ayaw sa touch me na, di ba, ayaw ko ikapakiwa pa siya nakapresent. Kaysa man ang kaniro sa Diyos. Alam mo, God. Ngayon ito dito sa langit. Ato pag ato sa langit, nagpresent siya as alam, dayon, balik siya, nagpahikap siya ni Tomas. Di ba, napahikap siya. 40 days pa to siya. Then, gikan sa 40 days, balik na po siya dito. Sa iya pagaling pagkabanaw, dili lang siya ang nabanaw. Napagay siya kauban ng nabanaw. According sa Mateo 27. Oh, napatay na ba? Kay nagtabang man to sila o witness nga siya si Kristo. Oh. So, napay tumay na po. Diba? Oh. Sa katong kwan, atras ang babay. Sa katong 49 years months na kuan ang kuan ining Jerusalem. Na-rebuild ang Jerusalem. Kunya, dito sa 62, katong mga time po, papainong dito sa 2780, silent ang kuan na nakawalay kuan dito. 20. Kasi mga pagkita po dito sa 48 BC. Padong sa kuan, 2780, ano yung Jesus, wala na siya yung mga kuwan din na. Kaya nang managad ko nga pagkita po, kaya taas-taas man. Asa yung time nga yung ginamin? Kaya rin sa kaya nasulod maguna sa 2,300 years nga prophecy. Muna yung pinakataas yun ang prophecy. 4-4 ka nang 4-3-4 pa. 4-3-4 na kuwan. 4-3-4. 408. Na yung mga specific ng mga panghitabo, pero kasagaran wala na kaya na-insert, kaya mas mutaas mo sa mutong ang pag-explain sa 2,300 years or days prophecy. So, actually, kanang nga study, napagali mga ma-insert pa dala. Napagali dala sa Daniel 12, na yung mga ma-insert dala, kanang mga numero bito dala, narap kaya ma-insert pag-inanin mo sa 2,300 days ng mga prophecy na nasulot pa siya dala. Wala tayo ikuan niya. So, mamina po sa upan sa mga nag-present po sa kanang 2,300 days. So, ay shortcut ba? May shortcut na mag-una. Pero naman tayo presentation na details kay wala man na, ito. Wala man diyan. Na yun yung mga details nga kuhaan kung asa. Muna nga. Isip pa rin yun na nila. Na yung mga specific nga mga pitabo kung asa dapit ni nga mga ano. Silence. Pero kung wag ito nakita nga silence, silence yun siya. So, silence is golden yun. Kung wala natin nakitan, mas silence is golden. Ay, ako gusto mo, kung ikod ka nila, kaya lang ako mamina. Kaya lang ako mamina. Lagi. Pero, sige lang, kay... Lagi pa, brother, salamat kay ngayon. Oo. Oo. Katumiyagi, nagtuon me about sa Israel, kaya nalibog man sila kay gikan sa tribu sa Israel. So, kita, wala ba? Saan ito pagsabot, ana? Igutad-gutad yun na masabtan siya ba?
Oo. Nindot ang basa gamit lang tag inspiration. Okay. Sa panahon ni Daniel, ni Nebuchadnezzar, ipatawag ito niya mga wise men, kanang mga magicians, mga kwan. Wagit sila nakahimo sa pag-saysay, explain. Pero sumala sa kasulatan nga, ang propeta sa Dios mao ra gipadayag sa Ginoo. Oo. Maning usa ka dako nga pribilehiyo nga natay spirit prophecy nga magiyahan ta sa pagsabot sa Biblia. Oo. Ang spirit prophecy dili na siya dugang sa Biblia, katumanan na siya sa nahisulat sa Biblia. Okay. Kaya ang pulong sa Ginoo realidad man na siya, naay realidad anang tuma. So ang spirit prophecy fulfillment na siya sa Biblia. Kaya ang Biblia buhi. O, Revelation 19:10, part na niya yeah, sa Biblia. No. So, the more nga magbasa ta sa spirit prophecy, diya sa giya sa balang espiritu, the more nga mas safety ta sa pagsabot diya sa Biblia, especially sa mga propesiya, para malikaya na to ang private interpretation. Kaya not by might, not by power, but by the Spirit, said the Lord of hosts. Ingani nga itong gihimo, basa ta diri at itong gikuan sa spirit prophecy para dili sa itong kaugalingon nga kaalam kaya itong hunahuna o hunahuna sa Ginoo di man good pareha. Actually, ang writing sila in Jewite, sa diyang gi padak, wala man yun na ito, sa diyang mubasa ta sa mas daghan man good ang writings ni in Jewite kaysa sa Bible kung atong tanawon, di ba? Kaya na may gisulat po dira nga, wala gid gisulat sa Biblia. Tanan kay kung sulat ko no tanan nga panghitabo walay tawo nga makadaog. Okay, so naay mga butang nga wala gipadayag diha sa Biblia nga gipadayag dito sa spirit prophecy kay fulfillment man gyapon mala sa mabasa nga the testimony of Jesus is spirit prophecy. For example, gingon sa John 16:12, gingna niya yung mga disciple, I have many things and say unto you, daghan po ako isulat sa inyo, but now you cannot bear. Oh, pero sa verse 13, yung Shavet, apan ako ipadala ang balaang espiritu sa pagiya ninyo sa tibuok nga kamaturan. So, diya, lisaliok sa balaang espiritu na sulat gud ang spirit prophecy. Walay babae sa tibuok kalibutan nga nakahimo sa pagsulat nga ingana kadaghan. Sa sinulat ni Ellen G. White. Bisag unsa sa weak siya. Weak, masakiton nga babae. Pero gigamit sa Ginoo. Kaya sumala pa sa Biblia, God will use the weak things and despise murag his sanhelikway to confound the wise. Diba? To confound the wise. That no man will glory sa iyang kaugalingon. Apan mo glory sa Ginoo. Kaya gigamit. Bisag taliwala nga weak, masakiton, pero gigamit. No. So it means si wala tana, not by might, not by power, but by the Spirit. Ingana dala tanang salig. Oo. So, dire na ako man ang atong kwan, itong topiko. Okay. Sige lang, kay, umaga na po na ito sunod kay, mo man yung pinaka, actually, ang pagtuon sa pulong sa Ginoo, mo na siya yung pinakatamis. Kay, wala may, napabay mo labang sa pulong sa Ginoo? Wala naman siguro. Oo, di ba? Oo. So, ano na siya yung pinaka, tamis o pinaka lami gyud nga pagkaon kini pagkaon spiritual ni o dinhi nga pamaagi gisik na to ang iyang gingharian una o ang iyang pagkamatarong o ang tanan igadugan na siya. Oo. Gusto man tang ang uban manggod pakapin may unahon ba, so atong subayan ang pulong sa Ginoo aron nga ang iyang gisaad mahimong realidad sa atong kinabuhi. Wow. So, dere ra ta kutob, huwag ang Diyos magapanalangin ka na.